Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Nianang adlaw mibiya sa Hesus sa balay og miadto sa daplin sa lanaw og milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsambod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan o miabot ang mga langgam og nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay, may nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga nindot nga leksyon nga gihatag sa Ginoo kanato nining atong Ebanghelyo nga kanabang dili ta unta dali na ma-discourage. Ingay mong tupad na di ka daling ma-discourage. Kay kung tanaw